Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Welcome sa Palamay Drama o karon mag-upload na punta sa ato ang Palamay Drama compilation part 110. Dili pa ta magsugod sa atong drama mag-listeners no. Mag-intro vlog sa atong i-intro vlog katong nag-comment sa ato ang last na atong gi-upload nga Palamay Drama part 109. Magbasa ta sa atong mga comments. O sa dili pa ta magbasa no, ako day pahibawlo pagbalik no, katong dili day ganahan maminaw sa atong istorya o sa atong pag-vlog no. Balik ko na dyan ako pag-istorya mga listeners no. Kay katong bago pa nakabisita sa ato ang channel no, para makabalo sila nga anong nagka-istorya ni nga tawhana nga dili man dito ang drama no. Pahibawlo lang dyan ako no, balik ko no pagbalo. Pwede ra ni fast forward. Diretso ra mo sa atong drama. Minimum na to 10 to 15 minutes ang atong pag-intro vlog no. O ato nang basahon, ang first comment na to si Ratzel Manuel. Malingaw kay ko sa mga comment ni Ma'am Ratzel Manuel. Ang yang comment, thanks always idol labi na sa pagbasa sa among mga comment. Salamat sa walay puwas nga pagpawala sa among mga stress. Ang gugma murarag joke sahay lingaw sahay pud sakit. Takto jud ang hugot ni Ma'am Ratzel Manuel no. Ang kaduha niyang hugot. Ang gugma mura sad ng kinopya nga assignment. Di ma-explain kung naay mangutana. Kulba malingaw jud ko og pagbasa nga hugot ni Ma'am Ratzel no. Napayang ikatulo. Idol, kung dili ko para niya aw paran lang siya nako. Kulba sad no. Salamat jud kay kanimo Ratzel Manuel no, sa akong kahago po sa pag-edit sa mga drama ba no. Nalingaw sad ko sa pagbasa sa iyang comment no. Salamat jud kay Ratzel Manuel no. Nalingaw sad ko sa comment ni mga hugot ni Ma'am Ratzel Manuel. Salamat jud kay sa imo Ma'am Ratzel no, sa imong pag-comment pirmi no. Isa jud na nakapadasig pud sa ako. Salamat jud kay sa imo o sa imong pagpaminaw sa ato ang Palamay Drama. Si Oscar Abaydog, pirmi ka po ni siya kapaminaw no. Update ka po kayo ni si Oscar Abaydog. Salamat na sa idol, tapok na sadmi sa payag idol, ug salamat jud sa way hunong nga upload idol. Dili jud tam hunong upload no, para malingaw lang jud mo mga listeners no. O salamat jud kayo nga naa jud mo pirmi no, nga maura jud na akong kusog nga makapadayon ta. Salamat kay kanimo Oscar Abaydog sa pagsunod nimo sa atong mga drama. Si Judith Sakia, lingaw na sad mi idol. Lingaw ni ato ang Palamay Drama do no. Makatawa jud ta. Si Bika, lingaw na sad kay mi sa imong drama idol. Palami na sad ampay sa mga magtiayon ni nga drama. Mao jud no. Dili lang sa managtiayon kini nga drama ato hasta manag-uyab. Sa katong tanan ni welcome sa tanan, sa walay uyab, sa nay uyab, byudo byuda pwede ni. Itong mga single mom diya, no? Pwede kayo ni siya. Salamat kay kanimo Bika, no? Sa imong pag-comment o sa pagpaminaw nimo sa itong drama. Si Ma'am Grace Pamugas, salamat kayo sir idol. Nawala na pod kaguol. Maura jud taon ni makapawa nako. Salamat kaayo. Salamat jud kanimo Ma'am Grace Pamugas sa imong pagpaminaw pirmi sa itong drama. Itong drama nakapawala sa imong kagool no. Salamat ug amping-amping dia ma'am sa imong trabaho ma'am. Mary Grace Pamugas. Si Jude Polistico, morning idol, sayo ko karon naminaw sa imong makagahi nga drama ug makalingaw nimong drama idol. Ug salamat kanunay sa imong upload pirmi kay daghan ka og malingaw idol. Board drama pa idol. Basta makahuman ang tag 1 hour upload din nato no. Para di jud mo mabitin sa atong mga drama no. Ug na-apply kaya pa lang nato sa pag-edit no, usahay manggod nga magsakit at mata mao to nga mao nga makarelax sa tagamay ba no. O kana tong gumikan sa inyo sa inyong mga pagsuporta magpadayon jud ko no. Ug salamat kay kanimo Jude Polistico sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong drama no. Kaduhang comment ni Jude Polistico, idol tagain na og way uyab diha idol. Aron sige na sila og pangita og trapo ba. Trapo pa mo idol. Mao jud no. Katong daghan mo jud kayong walay uyab karon. Pwede mo makapangita diri sa tuwang Palamay Drama no. Comment lang mo kay basin di ay pod di ay nga diri na mo makakita og uyab pod no.
Si Karen Baroy, lingaw kayo Mr. Idol. Salamat kay kanimo Karen Baroy. Si Virgilio Balanay, salamat Idol Permi. Good kami naminaw, masigi kami katawa, enjoy na pod mi Idol. Salamat kay kanimo Virgilio Balanay no. Salamat kay sa imong pag-permi pag-comment no. Isa jud na makapadasig nako Virgilio Balanay. Ug taga Surigao da maayong pagpaminaw nimo diha sa Surigao Sur no. Salamat jud kayo. Si Gina Carmen, salamat Idol sa pagdali nga pag-upload malingaw na sad mi. Salamat kay kanimo Gina Carmino sa kanunay nga sa imong pagpermi pagpaminaw no. Salamat jud kayo. Si Paul J. Manito, lingaw kayo ko sa imong drama Lord. Salamat sa imong upload. Salamat bisan kapoy mag-edit pero gihimo gapon nimo para lang malipay mi. More drama pa Idol. Mao jud no. Maski kapoy ta, maski sakit sa mata, labad sa ulo. Edit gapon ta no. Para naalan jud may paminaw mga listeners no. Ug salamat kay kanimo Paul J no nga nakasabot jud ka sa ako ano. Kini si Paul J Manito bota ni nga tao no. Paul J Manito kabalo ko nga wala kay uyab karon. Pwede mangita kag uyab diri Paul J no. Basin di ay makakita ka diri no. Comment lang kung gusto ka mangita no. Ug uyab pag-comment lang diri no. Basin di ay napoy mag-message sa imo no. Gusto ko na makig-friend sa imo ha. Kini atong channel pwede ra mo diri mangita uyab pud no kasi tong symbol po diha. Bawal lang ibutang yung mga number dito basin ma-spam ta. Comment lang kung kinsa to nangita diha basin ay diri mo makakita no. Salamat pud kanimo Paul G Manito sa imong pagsabot sa ako ano. Salamat pud kayo. Kadong comment ni Paul G Manito naa jud ay relasyon no nga bisan unsa ninyo kadugay sa uban hapon magpakasal sakit lang jud kaayo no kay dili tanan di ay dili pwede maimuha. Mao jud no. Pagbuot gapon na sa Ginoo no. Unsa imong relasyon karon kung nagbulag mong gani mo mas makakita pa kag mas labaw pa ato nga nawala sa imuha no. Katong nagbulag karon sa mga partner kung nawala ay mo kabalaka na nga nagbulag mo mas maayo nga nagbulag mo nga wa mo nagdayon mas makakita pa ka mas labaw pa ato no. Basin di ay nga hatagan ka sa Ginoo nga mas buta no. No, para ni Paul J Manito basin di ay makakita ni siya butan nga ihatag sa Ginoo sa iya no. Salamat jud kanimo Paul J Manito sa imong pag-comment no o paminaw sa atong mga drama. Si Ma'am Balbina Tapalis, salamat sir sa kanunay nimo nga pag-upload ug God bless nimo diha. Ganahan kay ko ni Balbina Tapalis no sukad wala jud ni biya sa ako no. Ganahan jud kay ko ani niya kay terminis sa comment sa ako maski sa palmi ay drama ug sa dumanan dili jud ni siya mo biya sa ako ano. Salamat jud ka sa imong Ma'am Balbina Tapalis sa imong pag-comment nga isa jud na makapadasig sa ako ma'am no kay mao jud na akong basihan ma'am nga maghimo ko intro vlog ma'am no. Ako malipay ba jud ko no nga nay mag-comment sa kuha kay isa jud na nga mabasa nako no sa ako ang pag-vlog no. Salamat jud kanimo Ma'am Balbina Tapalis nga naa jud ka pirmi no nga suporta sa to ang channel ug sa imong pagpaminaw pirmi sa atong mga drama sa dumanan ug sa palimay drama. Salamat jud kay sa imo. Si Danny Lopez, thanks Idol. Salamat pud kanimo Danny Lopez. Si Judith Sakia, thanks sir, more drama pa to upload. Salamat jud kanimo Ma'am Judith Sakia sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong drama. Si Christopher Valdez, makalingaw kayo ning drama Idol. Salamat jud kanimo Christopher Valdez. Si Edgar Palma, Idol, walay paglubad jud ang palimay drama, nindot kaayo paminawon. Salamat jud kan Edgar Palma sa kanunay nga najud pud kano ga paminaw sa akong drama. Si Ma'am Crislin Tapaw, makalingaw jud kayo Idol, mangabit pa mo. Daawat lagi hapit na noon maputulan hadlok man diay. Ganahan gapon ko ni Crislin Tapaw no nga di jud ni mibiya sa kuha no. Pirmi jud ni sa comment no. Salamat jud kay sa imong Ma'am Crislin Tapaw sa imong pagsuporta jud sa kuha no nga mao jud na akong basihan pud ma'am sa pagbasa nako sa ako ang pag-intro vlog ang imong comment ma'am.
O lipay sad ko ana ma'am nga naadjud ka pirmi no nga wa kami biya sa kuha. Salamat jud kayo maski busy ka sa imong trabaho, gihatagan jud nimo og panahon nga maka-comment ka. Salamat jud kayo sa imong ma'am ug amping-amping da sa imong trabaho. Si Mercy Sandoval, thank you idol, maura ni among lingaw paminaw sa Palimay Drama while gitrabaho mi. Salamat pud kanimo Mercy Sandoval, amping-amping niya no sa imong trabaho. Si Crystal Leo, makalingaw kayo idol. Ang Palimay Drama mahimot jud ta. Salamat kay kanimo Crystal Leo. Si Dennis Moral, walay hunong among pasalamat idol, more drama pa. Salamat pud kanimo Dennis Moral no nga permi jud ka nga kapaminaw sa atong drama. Si Music Lover Mix, gimingaw na kog commentary idol pero permi ko ka updated sa imong drama dol. Makalingaw kayo ni nga drama, mao ni gitawag nga ang gugma murag kape, imna mintras init pa kay kung mabugnaw na way nailami. Kulba ka pong hugot ni Music Lover Mix no. Salamat kay kanimo Music Lover Mix sa imong comment no. Malingaw sa tagbasa no. Si Annalyn B, thanks idol sa kanunay nga pag-upload, always mega support sa imong channel. Salamat jud kay kanimo Annalyn B. Si Janice Ramos, basta idol akong gugma sa akong bana murag pusil. Dili mo buto, di sad mabangbang. Kulba ka po ni si Janice Ramos og hugot ba? Matud pa niya nga mura daw pusil, dili mo buto, di sad mo bangbang. Kulba kay ni si Janice Ramos no, yang comment no, makalingaw gapon. Salamat kay kanimo Janice Ramos sa imong pagpaminaw no, sa imong pag-comment. Si Amanda Torres, hi idol, magsinamok na pod ko diri sa imong comment section. Makabungis-ngis man tag aning drama oy, mao ni gitawag nga ang gugma murag mat. Kung makakita sa greater than nimo, ay less than jud ta ka. Kulba ka po ni si Amanda Torres no. Nga hugot ba no? Salamat kay kanimo Amanda no. Si Rodrigo Balye, okay idol, nice kayo ang drama. Salamat kay kanimo Rodrigo Balye. Si Joseph Bacaro, basta ako lang mag-commentary nga drama lodge, di jud ko nako ilisan akong asawa basta dili ko niya pasagdan. Kay kung gugma lang hisgutan ang tuso nako asa taman. Pasta anang kabit-kabit lodge kay makasala man ta. Mao jud no, salamat kay kanimo Joseph Bacaro. Ug mao to mga listeners no, atong tanan ka comment sa ato ang part 109 ug atong gibasa karon sa ato ang part 110 sa atong Palimay Drama. Ug ato na sugdan mga listeners atong Palimay Drama compilation part 110. Ako si Flora, inaingon, wa ko'y katungod nga musudya. Apan, luoy lang ko sa tao nga imong gipasakitan. Mo kining nahitapos kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalintan. Oh ba, ka Flora? Muli ka sa probinsya ka lang Domingo. Ogaw Mario, Dili na lagi ko Mario. Ay, Maria lagi ko. Maria. Ay. Beautiful sound, no, Maria. Anak. gaw, pasag din na lang ko kung musangpit ni mo ana. Kay naanad man ko kung sangpit ni mo anang Mario sa dito patas probinsya. Og, uy, salamat ay kaayo ha. Ngay mo kong gipaanhi o gipasod ni magtrabaho isip tindiras ta ko nga tindahan dinis downtown. Why sa payan, gaw? Okay. Mupuli ka man yung kakaroon Domingo. Sige. I-regards na lang ko una dito, ha? Sa tanan na itong higala o kaparinti, ha? Ay, okay, gaw. What's your problema? Gaw, mag-uol kita si Donald. Inig-anin niya ni Domingo, nawa ka. Usag yun na, sinungdan nga mo pauli ko. Kapoy kay gatubang ang tao nga watay gusto eh. Kapila na kipasted pero mo dutot kyapon. Ay, ana, mang ginama pa sa kong mata. Ikaw bitaw, gaw. Dako ka man kayo gusto ni Naldo. Unya, kayo, waman siya gusto ni mo. O, naminyo na siya sa laing babae. Mao nga may desisyon ka nga, ani, og si daddy, ba? Ay, kumusta na kas Naldo, no? Malikpayon baka siya skiliran ni Tessa. Daghan na rabaglaki ng bayhana sa unas o pa sila magkauyab ni Naldo, eh. Ug manghinaot na lang ko nga ikabilin og bay ng bayhana aron dili magul ug maghilak ang lalaki nga ako gihikok ma. Oh, ka Flora. Malipay ka ron sa nanay Maring. Nakaduaw na po ko niya sa probinsya. Ay, maayo naman ang takang iminyo eh. Pero, saon man mo, pamapot ko'y uyab.
Sinaldo unta to. Nibalik pa lang ta siya pamisita na ako. Sugton yun unta na ako siya. Pero wa naman. Kamahay ko gipaya nga nagpa-cute-cute pa ko. Kipauan pa lang nga dili na siya mubalik. Mas may pag-ako na lang gid siya gisugot. Mao ba, Pedro? Nagbuwag ang magtiayon nga naldog tisya? O lagi, manang maring sakpan man si Bainaldo taon ni Tisya taon nga nagduwa man tawag laing duwag kayo uban sa laing babae aw laki. Wa na sunog! Sunog yun eh. Mao na nga palayas Naldo taon na ilo. Unya nilaya sa daydayon si tisya di ay. Porti pang katawa. Ay matod pa niya, bisan pa kuno siya palayason, mulayas gyapon bisag di siya palayason, layas gyud siya. Ay kuno wa na kuno siya gusto siya bana. Hala no, kaluoy kong Naldo. Kung ang ako pang anak ang iyang naasawa o di gid unta siya maguol, may gani. Wa niya pamatya ang duha no, dihang iyang nasakpan nga wala. nagduwag kayo. Ay, walang kuno niya buhata tao na kay musamo tawag kaway ka og maon ang gamay pa taon niyang anak kung mapatay niya ang iyang asawa og sinas mapriso pa siya, di ba? Hala, uy kaluoy in taong Naldo. Ako'y naluoy niya. Maog yun, looy yun kayo. Nay! Ay, Nay Maring! uy, Nay, si Flora ni Nay! Hala amang. Ay, amang naman. Hala nang. ngano na amang mangkudong ngayabag ka na magtingali, oy. Ako Ako ng anak ni Asia, ni Flora ron lang, si Flora ron. Flora, anak! Ingon anang nahitabo, Nay? Pedro? Ay, si Pedro raman say nagbalita nako nak. Kay silingan man niya ang magtiayon. Saan man taon na si Tisya taon. Kabuutan ni Bainaldo. Iya pa man taon gibinuang nga taon. Kung daghan mo siya laki, nga natilawan sa daga pa, wala tato siya magbinuang. Binuang mahinoong taon siya ni Bainaldo nga, gipakaslan ba ta siya? Hala. Naunsa man in towns di siya, uy, kabuutang Naldo nga iyang gibinuangan. Dagan man gid siya laki, uy, nga natilawan sa unas daga pa siya. Mauna, wag yung swertes Naldo nga nakaasawag babae nga laki-lakihod. Kung si Flora pa untay iyang naasawa aw happy unta kayo siya happy. Happy Mart. Nasud gyud nimo do, mao gyud ay akong gusto. Naman siya happy. O, Basta saman. taas ang energy, happy, di ba? Don pipi. Don pipi. Oh, silang duha. Sunod sila doon. Oy, abi ni ma. Sampol, anak, Nay. Ay, Flora. Day, abi ni mo, day, no? Disulti bes Bainaldo na ako, day, nga kung imo palang ta kuno siyang gisugot itong pagpanguyab niya ni mo. Aw, kamo ginuntay magkadayo taon. Huh? Oh, Ang nakadaot gud niya, kay gusto manggod siya nga sugton dayon ako siya. Nakagusto manggod ko niya, pero di lang ko ganahan nga one click dayon, sugot dayon. ay, day, kuan ba? Kung pananglit, day, padayon siyang panguyab ni mo taon. Saman, kaya pa ni mo? Imo ba siyang sugton, ha? Oh, di na Pedro, uy. Kay bisag buwag na siya siyang asawa, minyo man gihapon siya. Wa na siya kagawasan nga mangita og laing babay. Di Nga man. dadon sa altars kami nyuon ba? Di ba ang una na aragod? Di man kanya pakaslanday. Magkarelasyon gali mo, amo puyo raman mo. Live-in lang ba? Ha? Di ko, uy. Mahog ko ana nga kabit lang. Di ko, Pedro, uy. Tinood ka ba'y Pedro? Naroon si Flora sa ila. Miduaw di siya ron sa atong probinsya. Oo ba eh. Sus, kapahan mo sa mutlura. Dutan lagi. Ang lubot bahog na kayo. Mo ba? Dutan lagi tanahon. Samot di ka nindot no? Abi ni mo ba'y, siya rabagid untang akong nagustuhan ba'y pero maawa lang gid ko nga mubalik dihang wa ko niya sugta. Estilan, mao na kasayo, primo. Sugton mo kung tataka niya, pero wala naman kuno ka balik pabisita. Mo ba? Bay, ato siya bay. Ing na siya nga mamisita ko niya karong gabi eh. Ha? Sige na bay, Pedro. Ay, bay, pero bay, no? Nakisulti ni mo, ingon mo gud siya, bay, nga kung padayon kuno kag panguyab niya, Oh, di mahitabo nga sugton pa kaniya. kay? Ano naman? Medyo naman kuno ka, niya mahug, kabit taon ni mo taon siya, di ba? Ing na lang siya bay. Sige na bay. Ing na siya nga mamisita ko niya karong gabi eh.
Karon pa ko nakaampo nga mahal na inako si Naldo. Pangayo kong pasaylo niya. Makigbalik ko sa kumbana. Kaya wag ayo akong kapit. Tapulan kay Murumansa. Diretso patong ko'y ayo. Mubalik ko sa kumbana. Makigbalik ko niya. Habal-habal, driver. Lugar lang diha ng iskina. Lugar lang ko diha, habal. Adara kong piti. Kadiyo ta, kay manaog ko. Oh. Salamat. Makigbalik kong Naldo. Og nahibaw ko nga iya kong dawaton kinahigugma man sa nako. Og doon na sad may anak. Dong Naldo, magbalik ta pa. Gibiyaan man ako akong kabit. Layo na kay siya nimo, uy. Mas ganahan ko nimo kung mag-sex ta kay niya. Mahal ko nimo, diba? Busa magbalik ta. Sige na pa. Ikasubo ko, Tisha. Karong panahon na tugkad, nga dili de ikaw ang angay na akong unungan hangtod sa akong kamatayon. Ug nagmahay ko, nga nung ikaw pang akong nasawa. Kung si Flora patingaling nga akong nasawa, malipayon nun ko karon. Kay buutan kay siya. Dili sama nimo nga daghan kay kaglaki nga natilawan. Oh, Ug sa diyang gipakaslan ti ka. Ha? Kay nigugma ko nimo. Nang laki pa jud ka? Ha? Huwag gyapon ka mag-usab da. Busa di na ako makibalik pa nimo. Nakadungog ka? Ha? adi ay. Di na ako magbalik nimo. Di na ka makigbalik Oh. na ko tungod anang Flora. Uyab mo, ha? Kung uyab mo, dili ko musugot. Ha? Banat ka, busa dili ko musugot nga dili ka makigbalik na ko. Ha? Wa may relasyon si mong bana, uy. Nahisgutan lang tingali to niya. Kay nagmahay man siya nga wa may magkauyab. Kay kung kami palang kunong nagkadayon, dili kuno nako siya luiban. Dili ko parihas nimo nga mabudhion nga pagkaasawa. Hoy Flora, timan ini ha. Mahibaw-an gay na akong magkarelasyon gid mo sa kumbana. Dili gyud ta mo hatagag kalinaw. Di ta mo hatagag kalinaw sa inyong relasyon. Bugnoon ta kang animala ka. Day, wa may relasyon si mong bana, day. Pero wa ko mahadlok nimo. Di sad ta katrasan, uy, kung away imong gusto. Busa pahawa di sa gianan, bi. Kay wa na ko'y gana nga makigistorya pa nimo. Pahawa di ati sa. Mas may pagmumpiya na lang ko sa probinsya. Aron dili mi magkabugno na doon siya. Kalakot siya. Nagmahay man din siya nga gibuwagan siya sa iyang bana. Ya, nanong nagbuhat man siya sa ingon. Na nakigrelasyon sa glaing laki. Babayeng kurakan. Dili matagbag usa ka laki. Maayo rin yun nga misibit ka dahil dito, gaw. Kuyaw, kung magkabugno mo niya itong tisya, malitar ba ka ito? Unya ikaw po, di ra ba dyan ka musibog away? May ragyod. Mulanggaw. Siya na lang si akong sibugan. Bito. Maong, malihay na lang git ko kao. Kay, wa naman sab ko'y ugma nga makuha na itong Naldo, uy, kung ako pa siyang sugton. Una. Niasawa na baya siya. Dili maako ang tibok niyang pagkatao. Busa, ulitaw ang gusto nako nga akong uyabon ug pakaslan. Ulitaw gaw Mario. Oh, ikaw? Ikaw ning ni Time pa, kinsa may nagtultol nimo dinhi? Ngano nakatultol man ka dinhi sa akong gistaran? Basta tao gani nga may gugma. Mangita ginagpaagi nga iyang matultulan ang binuhat nga iyang gimahal. Naldo, dili na tangay sa usak-usa. Ikaw man good. Wa na ka mo balik atong giingnan ta ka nga balik. Nagmahay ko, Day Flora. Nagmahay ko nga wa ko mobalik. Maong maluwi ka, sugta ko. Kaya wa nagig ko'y gugma sa akong asawa. Ang tinuod. May pagtanaw ba ko nimo? Mo ba? Huy! Flora. Naldo, uy! Flora. Naldo! Tapos pagtahan! Flora. Ayaw, tinhi! Tana sa sud na. Ako ramang usa sa akong istaran. Tana sa sud.
Kami, anak. I love you, Flor. Ikaw din ang tinulak kong kimahal, Flor. Ay, kalami, anak, Naldo. Duta ni Flor. Katapusan ako nakika. Lamig ka. Pinso na imong gitan. Tampasa, unsa man to ako nagiran. Imo nang gigunitan na. Ang Oo. imong gid ay ni katuskig ani. Ako ka tanan. David. Tuko ba din dali plaster sa. Dali. Basta, plaster ko dayon. Mapagay ako ang pagsuot sa akong baba. Natukan Plaster ko. sa nato kay- Ayun, dayon. Tanaw, Sige, sige. tanaw. Tampasa, masakit ha. Virgin pa ba ko? Virgin pa ka? Biato tingabi. Tanaw na ko virgin pagigabi. Nanka, agay, kasakit, anak Naldo. Sakit, oh. Agay. Ay, Agay. Ay, nayon na. Ay, hinay na Kunin na. ang ganahan mo. Ang grabe sakit, ka, I uy. love you. Naldo, ang sakit. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Sige, maga! Agtay, oy! Dasa di mo kadlaw naman sa kanong uling, basiliyaha ka! Sig balik ko pangutana kakapoy nimo oy. Usay, Kang anong paita sa kapoy? kong Anong buhay. kapoy Ay ko, ha? pagbuot ako. Sige lang gini sa'yo, away sa iyong asawa nga palahubog kayo. Ikaw no ba? Kaduda, lagi ko ni mo basiliyaha ka! Pariya ay. Grabe ng away nila. Maayo ba yan yung... Ha? Waway. Nahilo man ang duha? Ganun ka to? Waway. Ma. Oy kaliko na oy, may giandam na kong pagkaon alang sa pamahaw. Ma, yun bang, usam na sila si Brad Tangi ba? Di na sila maglain, ha? Nga man hawaway. Sabay kayo sila mga, magkamatatapin mo silang lalis. Ay ingon anak maginang magtiayon oy naunsa ka man. Ha, maninungdan nga, di ko ganahan magminyo Ne saba diha, gihimo na lang gyud na nimong rason. Gito ma, sabukan ko na magsigig away. Niya, uman sa away, kumbati na yun. Oh, nawa kapati ka pa nga naglalis lang doon. Wa na, kay... Ay ingon anak maginang magtiayon waway, human og away dayon. Has kang lamia anak waway. Ma, Unsa way? Overtime sa kakaron? o bay? Sigig overtime. Murag daghan og anak nga gibuhi. Unsa man? Nagtigom kang daan sa imong kaminyoon? Yo, good town. Ano ba maparehas kung Brad Tangi nga sigig away og si Basilia kay pirming hubog muli ang iyang asawa? Ay na lang ko ana bay. Sa kaminyo Unya. Okay lang ka nga. Matigwang ulitaw ka. Uy, okay ra kay ko ano Ay, bay. No aman si Feo. Klaro nang niibog nimo. Siya nalay panguyabi. Unsa? Wa ka kuyapi diha. Si Faye yun. Ang katawa man ka? Susbay, unsa kay among anak ni Faye no? Ako murag si Si Shrek? Si Shrek. Oh? Og si Faye murag si Fiona? Wa gabae. I want nobody ambot. I want nobody ambot. Ganina ka na atubang lang sa amin. Mabuak ba yung sugayan, ha? Nigit ko pulan sa akong naong pa. Alam, no? Pa, gwapa ko. Kasinaw sa amin, ha? Imo na gitrapuhan, pe? Dagay pag maibog na ko pa kay gwapa ko. Alam, no? Nalimot ko kay... May paliton man ko di ay. Ina, unsa na gud ni. Asa diya ka na ha, pe? Ay, faets. Pagid ko tubagan ni AirPods kung gwapa ba ko. Samin, ikaw na lang akong pangutan-on, Bi. Gwapa ko, Min? Wa, gabae. Hala no, maninood lagi ka sa Min. Nauman nagko sa mga paperworks da. Ay, Waway, snacks sa way. salamat na lang ha. Mulakaw na manggug ko. Hala, lakaw dayon. Magyud na siya, uy. Kan anan lang imong gidang snacks good.
Ato ko sa among Miss Nax kay nagbiko ang akong mama. Biko man akong gita para ni mo, ay. Ikaw na imong biko. Langgit kay kaway, ay. Sigihan lang ko ni mag-insulto. Amok man sad kay kagod. Sige at man ako bisag ko'y gusto nimo. Dili ta angay sa usaf yun na. Mang kufyo na good, fe. Manggot ko, ay. Kaning, wala kong pauli ni mo ha. Paliw na lang kong katiman anin baywaway kay hubog naman na siya. Di lagi ganahan mo uli. No probs! Ako rin bahala ni Waway. Ya, sige ato na ko ha kay sige nang tawag akong manghudgod kay gihilantan siya. Ya, sige, bye bye. Bye! Karon ka? Kay hubog kang wawaya ka? Ako'y bahala ni mo. Promise? Pamnabdusan ko di mo karong gabi na Waway. Unsa na barong orasa tangi, ha? Kadugwa pa man mauling imong manghod in taon, oy. Sos muram tong bata mas waway sakto to si edad. Sakto na bitaw, pero dili sa gihapon nga dugay sang muuli. Alas 2 na kus kadlawon ko. Pastilaan may curfew ra bang gipatuman ang gobyerno. Urbida ma. Katawa ka ha. Tamparuso di ka di aron. Kita ba? Ako na balakan ako diri ko katawa ka lang. Waway no usab katiguang na taon ko blakam nga ng curfew. Borel lang ito siya ma. Sige, palihog na lang kong pahigda sa kong bana diya sa kama. Yes ma. Thank you, boys. Dawatan ninyo. Thank you, ma'am. Close and lock the door, boys. Okay na. Karon, kita lang doon ni Arom ining mataway. Wala kag di ka mo paksala ko. Ang importante, patatilaw na ka na ako. Kung siyang hubuan siya ni shirt. Na. Unya. Yutots ni mo ay. Tutoy, ami tutoy, waway, ay. Minasayang person sa ako, ay. Ito pa na yung gisorbarsonis, ay. Lagi. Uy, kada ko, good oni. Himay, tanan. Wow, nalakaalaw. Raan. Oops, ayaw pagpangon, Waway. Basig mo suka, unya ka. Higda na lang, ha. Ako rin bahala ni mo. Kana, kabuutan, oy. Uy, mag-drive ni mo, ay, ha? Ipatong ko sa imong ibaw. Alam mo, yung kanyang paborito na ako sa baba. Leche ka na ko, dali, beto, mas ganda ko. Hindi ka na ko doon. Uy, tiyang buhatog. Kayak to. Tungtungaan lang ako dyan. Naunsa niya akong mga kauban sa trabaho nga samtang magtanaw sila na ako, mga tao man. Unsa may... Ano man sila? Papirmahan ko na ni Ma'am Carrot ang mga vouchers. Faye? Unsa? Anong mga tao man ang atong mga kauban nga nagtanaw na itong duwa? Ba't lang? Ha? Uy! Ano na sila, uy? Si Bayayel, akong pangutanon bahin ini. Libugid ko ini da. Ay, sultihan na lang ka, baywaway. Nangatawa sila kay gipakita man sila ni Faye sa inyong sex video. Ha? Unsay sex video? Wa man ni nag-sex ni Faye. Bayayel. Sabad niya ay, nag-sex mo ay. Ha? Klaro kay inyong video. Unsa? Nagbata na siya, eh. Ha?
Faye? Uy, ganun niya ang kasamo. Niya si Papa. May tuyo siya ni Mawaway. Dili na ko magpaligoy-ligoy pa. Straight to the point nga ako. Oh, Niyami sa akong anak nga si Faye aron imong tubagon ang imong responsibilidad nga to Faye. Kay madyo siya. O ikaw, Waway, mo'y amahan. usa! Uy. Uy, dili na tinuod, oy! Tinuod na. Og aron ka mo tuuwaway. Tan-awa ning atong sex video o. Ay, ay, Ako magpagkaan lang ko ha. dili! Ha? Dili may mong di Waway. Ha? Pakas na si Faye. Dili ko! Talagin niyo ko ba't yun? Kaklaro sa video si Faye ang nipato na ko. Nasa sa ibabaw, di ko magpakasal, Faye! Kung makatilaw mo ko, kana, tilaw-tilaw lang, Faye! Tungod kay dili ko nimo! Dili! Uy. Huwag yung ko magpakasal, Faye! Balag ila kong patyo, doy! Tilaw-tilaw rin mo datong ako, Dili kay tilaw lang! Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Sally, naingon, ang daga, bisan may uyab na, apan doon naging panahon nga siya makagusto ko sa kalalaki nga minyo na. Mo kininay tapos ang kinabuhi nga di na ko mahimong, mahikalimtan. Uy, ang tagal hindi ay. Lamis akong katugoy. Sali. Sali, pagmata na diyan anak. Oy, buntag na. Oh, Nay! Na diris kusina kay mamahaw na ta. Gawas na ko sa kwarto, Nay, kadiyat. Paabot niya. Nakaluto na des nanik pamahaw. Ablihan pa ng pintana na akong kwarto. Ablihan ko na nira makalusot din sa kwarto na ako ang kahayag sa adlaw. Nakasunod na sa akong kwartong kahayag sa adlaw. Oh! Hala! Sinimiyot na niyang nangihi na sa das kilid ining bahay nga ahak mo nis na imiyot. Uy, nag-atubang na din sa akong kwarto. Uy! Da, uy. Kadakop yung buhing na imiyot. Uy! Mana siya pangihi ay. Ski ka pa yas, iya. Oh, iyan kiwilik-wilik ang iya, ha? Hala? Oh, niya nga siya, iya kong nakitaan. Agay! Hala, mito na siya nako. Ay! Hala, nasakpan ko niyang nagtanaw niya kang ngihi. Yay, lami, arabang manoy miyot, uy. Mao ba? Manoroy muros imong uyab nga stonyo. Unay, Domingo man ron, usa, mag-date ni Sadmi. Kanos amad mo magminyong tonyo, oy. Ha? Ambot lang na uy. Murag, di mo ko ganahan nga magpakasal niya, uy. Uy, nga no ko taon. Kadaghan na kanya mahilabti, unya, di ka paganahan. Kakita ka naglain nga uyab studio, mahay gyud ka. Ay, ambot ma, uy. Mura ba, doon ako'y gipangita nga uwa sa kong uyab, nay? Kaabaw baya ni mong manulti, oy. Ikaw baya gyud alkansi kay ikaw ang babae. Sige na itiwas sa diyang kaon, umanak ko. Ihatod na nina kong usa ka panaksan nga init nga utan sa ilang nilya miyot. Kusugra ba nga manghatag og sudanas nilya nato. Ako sad silang hatagan og init nga sa baus utan. Ako na, nay. Ako na lang. Ako'y hatod sa utan na to sa ilang miyot og nang nilya. Ako'y hatod sa init nga sa baog utan, nay. Utan ang imong gihatod tay Sally. O, nay miyot. Lami kay ni nga pagka-otanoy ni nanay. Higop aning otanoy. Lami ba yan ni?
Para na nako, day. Day, mas lami pa ka sa utan nga imong gida. Nimiyot ay. Tanaw na ko imo, day. Murag, upang man ka mabundog sa imong uyab nga si Tonyo. Lamian mo, day, eh. Nimiyot. Kanya na taday, hunong ng taxi tungo ni sukit ang lodge. Manaw na taday. Sige. Manaw na taday. Lami na kayo. Bagong na kayo ako. Lami na kayo. Mao pa? Oo. Dahambot ni mo Tonyo eh. Ikaw rin kikilamian niya. Nauna ta? Yan day. Ha? Nauna. Sige, may naog na ta Tonyo. Na, ang kinagmaayong ako. Sige pa. Lami na kayo day. Ikuan ako na. Ayaw ha. Ayaw, di ko anang imo. Kana na lang imong dila. Ayaw. Gawa diha ra ka. Wow. Kini na lang ako tao na ikuan ako day. Kini. Lami. Kaya lami. O, tsagaw? Paano kay lipay sa relasyon yung Tonyo? Ukaw eh. Ano? Ambot bagaw litong eh. Di naman ko ganahan niyo eh. Lahi jud kayo sa kaniadto ba? Ano kalit mo nang huwag taong nagkalipay ni mo sa relasyon yung Tonyo? Sabi, sige mo, Jerjer? Nyawa na ka malipay? Gaw, na ako'y gustong tilawan. Ngawa ni Tonyo. Iya, Maragtuong laway na ko na ganibagaw ko doon na gana. Gusto kang tilaw na ko gaw. Sopa ka diha, gaw. Sa mura kuan ba kana mura kasabot ko na nagana ng mga kuan ni mura. Unsa man gaw? Gamay kay Kantonyo? Mura kumingking? Kaniadto gaw, dakuan ko. Pero kayo, karon gaw, gamayan naman lang ko eh. Sugad lang nga, nakakita ko sa kang... Kakisa ha? Shhh! Sa kang naimiyot. Oh! Gaw saglit! Mo na isulti sa imong gigagaw, dong litong. Sige lagi nay. Botan ang bayana. Wala ko siya ganay siyang uyab nga si Tonyo ko no. O ko siya magkita si Muha. Ano pakita siya si Muha na yun eh. Kana noon si Sally dong litong, igo na sa ako, kirig-kirigid na. Probida. Mau bitaw ingon siya burag tuhod ko nuno. Agay! Probida. Mura ba nang ipangita niya ni Miot? Kanang burag tuhod, kanang kirig-kirig ko niya. Ingna siya dong litong nga naibog sad ko niya. Sumol na kayong asawa dong eh. Ah. Si Sally dong, gusto ko siyang matiluwan dong litong. Kau, uy! Imo na siya gisultihan, uy! Kauwaw ba ayaw na, uy? Ay, gusto lagi siya kung makita mo sa gawa. Susaman. Di ko, uy! May uyab na manggod ko. Ganahan ko matilaw sa iya, pero di lang ko, uy. Mas may bawaan niya mi siya asawa. Matay niya tag dili oras, anak sige, ko. sige. Maumang ka. Hala, sige. Ato pa, di ka gusto makikita niya sa gawa. Ako lang siya aton. Ha, sultihan ako nga, di ka gusto makikita. Di balibad ka, ha? Arin ako! Ayaw sa good garaasad ni mo, eh. Ko pugong lagi ka. Lakaw man sa kadayon. Ano na daan ba? Ang pattern na ni. Una-una sa tagamay diri Age, good. ano na age? Mana? Gamay raman. Niya? Sige. Mas may miyot. Oh, Kita, Miss Gawas. Ingna siya gaw, ha? Tumabalik ini, mga manig-mani, pamabay. Ay, shit! Yan! Mas may umangkalungan kay Miton. Ni ada hikap aday. Ang bibigyan nga. Sige na yun. Sige na ako kakitaan ni. Dili, ako ni Tonton yun ka. Dili, Sana all.
Ami agad aning kita. Satu na ning ikuha na kuha. Kini. Hirap kong na-virginity. Nganong labi man gyud ang ginadili. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Sammy. Naingon, dili gid ay maayo sa usa ka bana. Ako makakita og away ang iyang asawa, moapil kini og mulaban sa asawa. Kay musamot lang ang problema. Mao kini ang hitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Ay, duga mastisya nga nagpalit og luto daan nga sudan. Kutong yung kudak. Kanihara ko nakasukad og kanon. Sudan likuang ini. Bay, sabi! Uy, Bay! si Imo asawa, bay! Si ba dumulong singgit sa gawas? Ang akong asawa. Bay, sabi! Ay, imo asawa! Bay Badong! Ngano bay? Ngano nga akong asawa bay? Ha? Nagbugdo! Aduha na yun! Nagbugdo sila sa date! Unsa? Uy! Nagbugno ko sila si Tisya og Nadit. Ngano mas naghangal nag-away ng duha? Klaro kayo. Si Nadit na sad ang nag-una-una. Og pangaway sa asawa. Animal gini mabihana uy. Nakuptay ko ni kamot mo! Piluahon ko ni wala pa! Usta na! Usta! Uy! Magpasalamat ka doon ay nakauwa nga to! Kaya kung wa pa, baligin ang bukton mo! Uy! Uy! Kamu ba? Naunsa man sad mo? Naghinanaw lang mo. Huwag mo makawang ining duha nga nagbugno. Amo man nag-uwang ko, pero wa man gid patoo. Kakapo sa siguwang, masamdan niya, me! Ikaw ba, Nadit? Klaro kayo nga ikay nag-una-una? O pangaway sa mong asawa? Unsa ka man taon, oy? Ingo mang hilabtan kong asawa nga, huwag namang hilabot ni mo. Yaway, buang! Kudnahan sa kanang asawa ni mo na! Nalapad man nagnaw! Unyag lapad, di gwapa? Ikaw, cute, na dagway ni mo ay muna kag iro nga nagsampaag pangitag laki nga mo jerjer ni mo. Kay wa man siya mapulitin mo, kay piyanga ka makag ilong. Sakto na, day. Kana, day, Tisya. Ulit na ta. Ayaw na pagtubay ang Nadit. Tanadong, leche. Tara, day. Kasakit ka sa kong bukton. Uy, nga gibilwa. Kasakit. Agay. Ikaw ba, ikaw? Sige ka pangaway tao ng asawang Sami. Oy, wala kay bahibo, anak. Kaya na naman tao na may Sami taon. Sa? Busa, kung ako pa ikaw, nananay bana ba? Nananang bana niya na si Bay Sami, sige ka pangaway. Ako pa ikaw, no? Ako lisog ta. Ibog kay kunimo, ibog kay kunimo. Di, Col! Apyagon ni mo glawas, Usa ka atake ni mo, patay naman ka! Oh! Ano ka piyong ng taon? Pinda pa ka magsulti na din. Mo ba, day, Tisya? Uy, dong. Mogi ako naabtan nga nagsinggit-singgit na siya dito sa tindahan ni Marie nga ako kuno, di na kuno ko virgin nga imong gipangasawa, kay daghan kuno ko glaki nga ni Jerjer nako. So wa pa kuno mo pangasawa, di ba litsi kayo? Wa na lang unta nimo tubaye, day. Ipalagot lang ka na niya. Di man sa kaangay nga mabalaka. Kay di man pud na tinuod nga bulang na ka nga akong giturjak human sa tong kasal. Virgin man ka nga akong nakuha gud. Paot man gining ako dihang na virginan ta ka. O gara nag-imulan ng ipalapos sa pikas dunggan ng imong madungog nga pagdaot niya nako eh. Basta, muusap pag na siya, bugnuon ko ginag-usab, piangan ko ginang animal dako. Unsa bay? Mao na bay, mao na. Ibog man taon kinas na date ko taon ni mo. Ako nagiging na nga. Doon na kay asawa, pero ibog yun kay taon ni mo. Eh, mao na. Lagot bang taon na. Mao, awayon gina niya ang imong asawa. Lagot gina siya may sige imong asawa, may imong gipangasawa. Mao na niya, kintingali mo asawa. Tisya bay? O, tisya. O, mao na. Suya ka na siya, tisya. Wa man gud ko niya kagusto niya bay.
Mong, Ay, sus. wag ko manguyab ni Nadit ba? Ay lang anang paggawa gusto unsa pa rin gusto paggawa. Ako pa ikaw. Jijira na. Akong ba na. Jijira na ko sabay. Bay badung. Mori akong ika hambog bay og jijiro mo kausa hilom na sa dit. Tilawan na si mo, di ba? Kanang piso mo karaan nga. Orang 5 karaan sa udap. Asos. Ay, di lang Kamo ko bay. lagi na. Di lang ko bay. Sos. Mahal ako si Tisya. Musa di ko makahimo sa pagtila og laing babay. Ah. Si Tisya ray akong anaon kay asawa ko siya bay. Si Tisya lang bay badung. Bay sabi. Saon ka man lang babayan na, uy, aron iyan ako hunungay. Mo gini debati mo dito sa gawas diyo, ha? Ay, wala lagi. Nagsinggi-singgit na dito nga si Tisya kuno, kawatan. Akong gibadlong o gihulgan ako nga ikiha. Kay mahog mo nagutag akong pagkumangkon taon si Tisya kay imo guna siyang asawa. Pagkumangkon guna ka nako, sami. Unya tiyo. Unsay ang reaction paghulgan nimo nga ikiha mo siya, ha? Ay, huwag yung mahadlok eh. O ako na ilyatubang. Giingnan ko nga ako. Pisot ko nung paskambuang. Ayan, pisot ko nung ko. Ay, biya na lang ko eh. Paitan ng pisot eh. Hey boys, patuloy na ta kay perting bahua ang tik-tik. Basig managan unyang mga chicks. Wa na lang ko mamutubay yung taon kay mapisot ah. Eh, tinuod man siya nga pisot ko. Goting mabayhana da. Huwag yung minaw ay. Agtuon ko siya. Kulang tahon ko ning animal. Nagyo. Aron lungan na niya og daot ang akong asawa. Kanya sige dong, adto si Nadet ko lataha siya dong. Dali! Hain ka! Pat yung tikas kulatan ni Mala ka? Bahalag magpiso ko! Nga ako'y misuong din eh! Og mikulatan ni mo! Dala ko si magluyo dong sami. Wakay sapot bisan gamay. Ang imong boobs utong pa kayo. Utog mo lang. Sige, patsa ko dong. Pati tayo. Ang imong ubos cute pa kayo. Pekot pa kayong baba. Malong, virgin pa ko ni. Istoryahe! Yan sa mong kay kasi tutok niya. Sige na. Patsa dayon ko. Mapatay ka man ka na ko. Dahil. Lala miduol na ko ni mo. Misikit na ko ni mo. Patya dayon. Patya na ba? Paning mo eh. Klaro ka nga bagkong kaligo. Mandita na. Ulit tayo. Bisan dili ka guwapa. Bugduhan ang imo. Kami anak. Virgin pa ba ako? Ikaw dyan ang unang makakuha, ani. Alipi, kabuon ko ng baby. Katak ko. Yakaan ko ni diretso. Matry na ko ng kiingon nilang choke. Kini. Sige pa na, Bet. Sige, alog. Sabi. Ginanilin ko magwan. Tepa. Agay! Kaap. Sana. Agay, ay sami. Hinay-hinay lang, oy. Agay, oy. Ay, pasakit tayo di ay ni. Nganong labi man gyud ang ginadili. May nahitabo gyud na mo inadet atong higayuna. Og virgin gyud siya nga akong nakuha. Human sa nahitabo, wa na niya awaya ang akong asawa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Wilson. Ginaingon, unsaon man ang uyab nga buutan kung daghang sang batasang tinaguan. Mao kini ang hitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimong pahikalimtan. Ikaw ang akong nagustuhan, Olivia. Gawas nga gwapa ka, buutan pa gyud. Salamat sa imong pagdaig, Wilson. Pero,
Unya na lang takasugtan ha. Nga naman, Olivia. Basta. Sige. Paabuton ko ang imong desisyon. Kalos ako nimo sugton. Ay, kakapoy ba ining gwapat ah? Ilam da ay consited kasang anak ka kada. Tinaod man na mo. Kung dili pa gwapa ning imong anak, dili kadagan ang manguyab nako. Siguro alang yun, Olivia, nga papunta kas buutan nga lalaki. Syempre, of course, mama. Mupili siya kong lalaki nga ma-under nako. Uy! Nganong sa kadaghang babae nga kana mo gis Olivia imong gustuhan son? Kuan man gud pa, kaning siya may gipitik sa kong kasing-kasing gud. Onya, ibaliwaan lang nimo ng palultihon nga bisag unsa siya kagwapa og kabuotan, do na siya tinaguan. Pa, ayaw ninyo hukmi ang tao nga wa pa mo suwito. Mao na. Di hukman. Kung mao na imong pundo, suwituhan sa Olivia una kang pagkasal niya. Kigang papa, kasal man dayon? O ba gani ko sugtan ni Olivia? Wapa di. May gabi ni mo nang. May gabi isa ni mo, Busyong. Naas. Unsay ato? Nang, naas Bolivia nang. Naaman, nga naman unta. Nangutan na lang ko nang. Tuod, nabatan ni nang, Chocolates? Nang. Maayo eh. Salamat ini ha. Nindot ni da kay dark chocolates. Paborito ni nako, Syong. Tempa, ako yung panguyaban do, Syong. Ako anak. Paliho ko gahatag ni Olivia nang. Para iya man nang. Unsay ngan? Iya na nang. Oroy. Abi na ko para ako ni. Imo mangong gitunol. Ako pa imong panguyaban. Pwerte, byuda naman ko. Sorry na nga. Gahi ni kang latang taon. Ay di, may mag-pressure cooker ko nimo. Madapan eh. Butang si Bina. Salamat na lang. Mahal ang pressure cooker. Atun lang ko nang ha. Ihatag ng chocolates ni Olivia. Ayaw na kan lang ha. Sige, ato na ko nang. Ay, yabas Busyong. Abi na ko, ni Asya makagusto na ako. Sa akong dining anak na si Olivia. Dawatan na Olivia. Karong gabi dagon ko akong sista. Og haranahan ako si Olivia. Basin sugto na ko niya karong gabi. Mali akong baton. Nang, naa si Olivia? Mamisita ka sa akong anak, Wilson. Unta nang? Nanguyab na kaniya? Unang, pero wa pa ko sugta. Naunha na kang Busyong. Ha? Unsa nang? Makabungol yun yung mabastid ha. Matod ko, gisugot na sa akong anak si Busyong. Unsa? Pero saan nang? Ganiha pa lang yung Townsend. Buntag pa mang mianhis bahay si Busyong, hangtod nang nahapon. Nanuroy silang duhas Olivia. Nag-celebrate siguro to silang duha. Ang hilak-hilak magkadiha do, Wilson. Gipuagang ang Lorita do. Pwede. Hoy, daw. Kuan ba? Ay, pamugos imong kagalingon tao. Olivia, oy. Taghang nagsaya niya. Unsak ba taon? Tagan lagi pa, pero si Olivia nga akong gimahal. Ay, sa ako nang giingon ay pag binugo, ay naunsa ba ka? Di man ko bugo pa. Kining akong kasing-kasing ang bugo. Kung anong sa kadaghang babay. Si Olivia man ang nakapasakayaw ning akong kasing-kasing. Nasa ni mo eh. Tana, pagkapasayaw sa imong kasing-kasing. Sino ba ay? Ang ngay mo hilak do. Ay, sus, abot lang ni mo. Ay, hilaki na mo ba yung gusto ni mo do, ha? Kay kung may gusto para di mo sa Olivia, ano man na yung kaniya sugda? Be, kay gano man?
Ako tubag sa imo pangutana. Ay lang tubag diha. Ay lang pangutana. Ay lang tubag. Ay lang pangutana. Ay lang tubag. Ay lang tubag. Ako tubag. Ha? Kay ngano mang wakasugtan. Tungod kay pobre ka, si Busyong gisugot kay dunay auto, may kwarta. Karon ako sa buta ka ganung wakasugtang Olivia. Nganong wa dawata ni Olivia ang imong gugma, ha? Husto na ba? Husto na! Samutan man nimo ang kasakit nga akong gibati. Drama gid boy. Karon dayon pa. Oh. Tun anak ko nga kalimtan ko si Olivia. Kana! Uy. Si Olivia, magkasugat mi duwa. Sa akong buhaton. Mauwa mo ganiya. Wilson! Olivia, Asa magkakaingon, uy? Tayo ba sarap naglikay ka na ako? likay? Bawman! Nga naman ka. Wala lagi ka managad niya ako. Basig masilusan ko di Busyong. Ha? Kaya nga naman? Kuyab naman mong Busyong. Kasi nagingon! Imong mama. Hala, uy, joke na tong mama, uy. Ha? Gibinuangan lang sa kong mama. Ingon bitaw siya nga gijokan kuno kaniya aron masukod kuno niya kung tinud anay bagid ang imuha diri nako. Tinod anay, uy. Okay mao na. Sakto si mama nako. Ha? Ano sa ipasabot ni Olivia? Wa mo relasyon ni Busyong? Wa. Unsa? Ay, ano? Ay, may noon! May buhi ko, oy! Alam mo, bakit ka sa tafil na kayo ni mo, ha? Ay, sorry kayo, Olivia. Nalipay lang ko nga wa mo relasyon ni Busyong. Sige magkakubirtimi, no? Bertay mo permi, atiman na ng lawas ni mo, ha, Wilson? Ay, kuwan pa, parenes among pagminyo unya ni Olivia. Pusa? Okay nga naman eh. Hagbayra pa? Mag-unong na mi kabuwan. O kining pagsigig overtime nako para ma-promote ko pa. O para kining tanan kang Olivia. Kami, wa na lang may labot imong pamilya, no? Aw, labot yapon mo pa. Asawa natin kay Olivia. O bana na ko nim. Swerte kaayo ko. Nganing swerte man ka? Gwapa ka. Buutan pag yun. Unsa man, ganahan kang pakusgan ako ang kabugnaw sa aircon hotel? Ayaw na, sakto na na. Olivia, kadindot ti mong lawas. Unyag nindot? Lami kayong kakson. Ug liguon ka sa akong mga hawk. Sana all. Kay nga no di ay ng imong mga hawk. Tubig, sabon o shampoo nga imo mang kong kaligoy. Oh, mas maayo pa. Magdungan tag kaligo. Magdungan tag patungod sa shower. Tana na, Wilson na. Sige. Kabugnaw sa tubig. Oo, bitaw. Gaksa ko, Wilson. Olivia. Grabe sa dalian. Dalian ni Baruga. Kita mo ko sa imong lawas nga uy sakot. Amatay ko nasay. Yan ini. Agrab niya mo kita kito mo. Saglit mo. Ganahan kang kapong kinong inyong mani. Ini musik pangutan na. Panangin. Watang tanan ka na magpauta. Nagmong ka. Gagawin kong pantayin. Basta kung itanaw sa inyong reaksyon. Masamit ang akong gana. Mas kalanian mo, Olivia. Mga onata, gigutom na ko. Mag-order kong pagkaon ining hotel ha.
Pag-order. Ano di ka? Ano ka? Kinsay nakauna sa imong pagkababae. Dili naman di ka Virgin Olivia. Kinsay nakauna, ha? Uy. Si Busyong. Usa! Sa imong kagwapa o kabuutan, nakahimo kag pamakak nako. Sus! Di man lasag na ako, eh. Pwet! Basilo ako. Basilo ako. Dili na virgin si Olivia dihang gikasal mi. Perting di malasa nako. Nakaasawa ko di na virgin. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Buni, naingon tang mga lalaki nga adunay apan sa atong lawas. Nasama nako nga usa ka kimpang nga mauwaw nguyab. Iguday ta angay nga ma-discourage. Kay makauyab do gihapon ta og babae nga gwapa utong maasawa. Mao kini ang hitabo sa kong kinabuhi, dili na ko mahimong mahikalimtan. Mao ba nak? Nakagusto ka ni Asun nga anak ni Bibang? O lagi un tatay. Ha? Ibugay ko ng ason. Pero mauwaw man ko nga munguyab niya. Kimpang gud ko. Dili apan ang akong lawas. Og sigurado gid ko nga di ko niya sugton. Mao na nakaparat ni Mado. Kadto man gud si aning nanay nimo pataka man lang gud ing bisan unsa na lang diha. Bisan unsa na lang gud unta ba? Yang nga ikaw ko mo nagao dito sa sur sa intian. Pastilan oy. Nya gamay ang usa nimo katiil. Pero ang imong buhi ikaw ako ubong ko da. Mo ay grabe ka nako. Bahala na lang unta to gamay ning ako atay. Basta di lang ko kimpang. Paita ni gini inaani oy. Uy. Gaw jinggoy. Ako na pagkaubon. Ay, pag doon nagpati, pag miyaw yung babae, kaya doon namin yung babae nga masugot sa mga lalaki, misag doon na apan, nga butan lang. Si Ason lagi untang akong naibgan gaw. Pero klaro kaayo nga di ko niya sugton. Ay, sasaya ng Ason eh. Klaro kayo bastiron ka na niya. Ako gani, bastiron gali ko na niya. Pili ang naong nang nabayhana. Di gustong laki mga doon na diferensya. Ako naman sa diferensya kay Lis Nagum sa Tig-Ilong. Gusto ng laki dato niya, pobre biyata taon. Oh, kung maugaw, kinsa may akong panguyaban, ha? Gaw? Ay, Milay. So is Milay, gaw. Bakit nagsugtun ka ng Milay? Si Milay? Oh, sige. Suwayan akong panguyab si Milay. Ay, pastilan ni mo ba ni? Uy, di taong ko masugot ni mo. Uy, kimpang manggog ka. Suwayan lang ko, day. Bisan kimpang ko, pero dako ba maning tinaguan ako? Day, istoryahan man tani mo binutbot. Wa ka man gani makapadakuan na usan nimo katiil ang imong tinaguan na banuon mo idako. Tinuod bitaw, day? Usa, sige na, day. Sugta ko. Nagi kasubo na ko buni. Uy, di ko gusto nga makauyab og kanang lalaki ba nga gamay og usa ka tiil. Mo nang pangita na laglaing babae ha nga masugot nimo. Basta kay ako, di ko nimo buni, di gyud ko. Day, Milay. Uy. Okay, lak, uy. Sabag ka, uy. Bisan di ka pakimpang, di ka makasiguro nga sugton ka ni Milay. Mas maayo itong di kimpang na lalaki tayo, eh. Musa, di na ako tingali manguyab, di na ako manguyab. Baka lang di ako makatila og langit. Ay, ako pa ikaw nang kasingig panguyab na Ason. Basta niya ka sugton. Nasamot. Ingon ba ito gaw jinggoy nga ilian ko nung kayo na si Ason. O magani ko nung siya sugtas si gaw jinggoy anak. Ba't sa kaignaw ng igagaway mo? Ay! Ikaw wapo man ka! Ikumpara natin imong igagaw mo. Ba't yung tiil yung mag-ipulisan ni mo imong pagkimpang taon, tiil yung mga taon daw yung sa kaman. Uy! Maayo ka, tay? Nga akong suwayan og panguyab si Ason? Uy! Maayo ka, tay? Uy! Suway lang good, panguyab sa Ason. Sa baka, uy!
Di kayo mawangi mo kung dili ka niya sugtong. Mayaman og mapiso ka dili ka sugtong. Saba, uy. Sige tay. Ako nang hunahunaon. Ay, hunahunaon. Mister, babagon ng hunahunaon taon. Uy, nga dili super uyab. Aron may bawan dahil ni mo. Kung sugtong ka ba o dili? Unsa gaw? Halagi ko, ano yung sarap na kong nga tabi-tabi, tapos gawas magbogan sa asun sa uyab. Ako kagaw jinggoy no? Suwi ka na kong panguyab si Asun? Tuga-tuga, nagbogan may asun uyab niya, tarong tao to, may tuglawas, wayapan, niya may tsura pa. Ikaw magano, purbida. Di mo ka niya bogan, hindi pa mo uyab ron. Pero klaro kay bastiro na kana ko yun, unsaw kay. Gwapo man ko gaw. Tiil na may diferensya na ako. Busat, istingan ako gaw nga o panguyab niya. Oo, sige. Ako ino nang yung mama nga mamisita ko sing anak nga si Asun. Bahala ka. Sige, suway. Total, preso mo yab ka. Tistingi ka. Pasili, balibat sa sultaw niya. Iyak ang sugton. Oh, mau ba? Di okay ni nga asun nga mamisita ka ni asun karong gabi eh. Utay. Ay. Busa, mamisita gid ko niya karong gabi itay. Kana! O ni gusto. Tisingi ng good. Pilipag sa pobre. Kung sugtong ka di ay. Suwayan lang nako tay. Age. Ibugay kay ko ning Asun tay. Nakagusto gid ko ining babayhana. Ikaw manggoda ni Buni. Gitinood yun ni mong muanhi ka da. Suwayan lang ako panguyab si Asun lang. Basin pa day nga maluoy siya nako. Bueno, din ikauna kay atuon ko sa ason. Pabuta dinis may sala, Buni. Mama, sad, uy. Inaragi pa dayon, uy. Di ko masagot anak niya. Gamay kay na uso niya katiil. Kamay mo ganin ng usa katiil niya. Samot na iyang tinaguan. Noon bitaw nga gibuwagan kong akong uyab kay gamay. Di ko kinaglalaking gamay ra, uy. Ay, suwayil ang nasbun inakoy. Kay sumabayas mga tabi nga kong nadungog ang mga lalaki nga kimpang dakog kuan. Mau ba? Sige, good. Suwayan ako sugot, ha? Kita bitong katag-an. Uy. Salamat day nga imot ang kong gisugot. Sangko sa langit ang akong kalipay gisugot ko nimo. Di nagkalipay o sa diha, uy. Ha? Bueno, ugma, manorita. Pero di na magkuyog, ha? Panglakaw. Kay mauwa ko magkikuyog nimo. Kimpang baya ka. Mag-abot lang tas downtown. Sige day. Ugma, mag-abot tas downtown. Mag-date day Asun. Sonny! Maayo! Bonnie! Buong ka na mo, buong ka niya. Ay, alas kabayo. Oh, kini may panito. Ikaw na ko pakasan. Balag ka may kagtiil. Basta dako. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Rudy. Ginaingon, dili gid maayo nga kusugta nga magbinuang og babae. Kay sa higayon nga kitay mabaslan, sakitan ug mahilak sa diayta. Mao kini ang hitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Ay, ba ka man, Rudy? Uy! Imong gili ka, daling? Abi ka nagtagbo ka na mag-jelly niya? Anak gid ko tay. Basta mapulan ako og babae, akong likayan. Ay, baya, pagkadaghan na baya sa mga babae nga imong, kung ano, gibinuangan. Uy, Rudy, nagnaw mo ay pagkadangas pa. Kimanin ha? Ang gabar ba, di bagi magsaba? Tanawa. Gaba gud tatot. Nganong gabaan man ko? Nga sawa pa nako sila likay ako masa silang gitagbaw og jerjer, di ba tay? Hilom, hilom. Gusto na, Rudy.
Ayan na pabiglaan pag mga babae, ha? Pero makaayap ka na gani, no? Usab, makasling na kini. Ano may muta na kasakit ang buhing minyo, Rugi? Mao na bay. Sakto ba rin? Si Laylay mo ay sunod nga pagyabi. Oo, bay. Panguyaban ko ng babayhana. Tanaw ko ng bayhana, bay. Nakagusto na nako. Ay, oy. Ug unya, klaro kayo nga virgin pa siya. Sino mo yung kaya na, bay? Sos! Pikot kayo na. Bida, baba na mo rin. Kato, bitaw kanong bago nga gisabos. Kaya na. Grabe kayo. Bida, maigor siya mo. Ay, sus. Kutukot na ginam. Ay, sus, ambot lang. Nga, mulang. Ngislog Galabang yung, yan, ah. ngislog yung naong ana, bay. Yes. Awa niya. Ayo. Onya. Kanang imo ha. Dili ka na kanang mabalaka o mapaot ng imo ha, bay, ha? Bay. Di ka mabalaka na? Di, oy. Naana na ning ako, abay, nga sige kapaut. Ay, ano? Pero bay, kung makauyaw mo niya, makuha na mo siya ba? Pakasli taon na bay, kay luod po taon kay nang bayhanag imo ng binuangan taon. Buutan biya taon na sa laylay. Paminawan ako na siya, bay. Basta, kay panguyaban ko na si Laylay. Laylay-laylin ba? Bukman ko ng mani-mani, anay, bay. Uy! Ay, nakailabay ko anong Layla. Anak nga sa akong classmate sa una. Buutan na. Busa akong imo na ganyan ng mauyab mo. Pangasawa lang, ha? Ay, tay. Istorya na tag-usab. Kay. Basta. Mamisita lang ko niya karong gabi. Kinataw, bigaon, may bata. Ay, basta ka di, yung ko gusto, di gusto nga, imo lang siyang ginuangan, ha? Luoy kay siya, okay, buutan ka ng bata, uy. Anak na sa akong classmate, sa una nga ako po nga giuyab. Pero, wa nang may magkadayon noon. Ha? Anong, wa mo magkadayon, tay? Ay, akong ibuwagan. Kay, wa siya kagwanta sa gidak o sa ako. Ay, lumilom lang ko ba? Ay, maupo na ako. Kay, kadagigay na ko siya. Niya, no? Kadagigay na ko niya. Kuman ato, magtikiang. Ha? Magtikiang man siya nga. Bulakaw. Ano man, tay? Huwag mo kikiay. Ano man, tay? Gipulan siya og sige og takiang. Mao nga iya kong kuan. Gibuwagan. Irobotan siya. Uy, o ka na kilala, no? Laya, liwat na ba kayo sa inahan nga buutan? Busa. Uy, ayaw gabi nga niya. Day, istorya na tag-usab tayo, eh. Basta, bughaon ko ng mabayana, tay. Bahalag mga pouting ako. Tinuod ka, Layla? Imo na kong gisugutay? Oro di, kay may pagtanaw man sa kunin mo. Iwan. Klaro na. Bugha na sa ni. Ansaro? Day, kaning manuri ta sa syudad, ha? Mag-date, ha? Sure! Nagkagusto ko kunin mo. Busa mo sugot ko nga dadon ni mo bisan asa, Rudy. Ay, hugoy, nislo. Gingaw nga ni mabayana, ugma. I'm excited. Salamat, Day, ha? Daghang king salamat. Puta pa ng bakbaling imo, Day. Ay, lami sugat. Asuhay na ako. Lami ay kalami agay. Ako kung ikaw lang ako, ha? Buong ko ni akong pip, ha? Ay, diktan ka. Ang imong lang sa kuwa, Day. Sulit-sulit kayo. Okay, pero tempa, dili ko ana, Rudy. Ay, mamatay ko ana. Uy. Aw, istorya na tag-usap, Day. Alibi. Gini. Sakit. Tapos dong, agay. Uy. Unsa, Tay? Mga sulti sa nitirsul ako. Buutan ko nung tandong biyan ay buutan ko nini maghikog. Si Layla, diyang imo nini siyang gilikayan. May gani kinabdan sa iyang inahanga nagbitay. Diya sa iyang kwarto nga naghikog unta. Isang gigot sa liyaw. Tangsang Layla, Tay, eh. Tawag Layla. Pero, gusto niya, Tay. Huwag bisig gamay, Tay. Di ka gani ron muhunong ang imo mga binuang do, okay? Nga, magmahal ka gyud niya na sumabot ng mga adlaw.
O ikaw na kayo niya ang mohilak sa usa ka babae. Tay! Uy! Ako sa kirot, kagusto ka ng dagang nga bagong puyo sa mong dapit? Ubay? Anong atbang sa mga? Ubay! Sus, gwapahagid bihana eh. Ibati ko bay nga, nakagusto ko niya. Gwapa ka yun ng bayana, bay. May miss pa kay panit. Aping pa mo, dunay ka diis. Sus, porbida. Daghan pa imo. Sus, dughan pa imo sakto kay gidakon. Sus, lagi ay. Sus, kinsagi nga ng bihana bay. Kuan, Amelia Beach Resort. Amelia mo kuningan na. Ilahan ng best resort, Amelia? Ilahan ang bay yulo tiyoy sa ako ng amigo. Bay, mangita ko paagi nga, maila-ila ko siya. Sus, nakagusto ko ng babihana bay. Panguyaban ko siya. O kung iya kong sugton, siya na ang akong pangasaon. Bay, Terso. Mao ba? Nga ila-ila na ni mo ang mga babae o musugot siya nga mumisita ka kayo gabi eh? Utay, o gibati ko tay nga, Sige, may bati. pagdanaw siya nako. Ha? Si Amelia ba? Okay. O kung iya gani kong sugton tay, ana nang higayon na, nga magminyo na ko tay. Si Amelia na ang akong pakaslan. Kaya nga, mo na gusto ko. Nga magkinayon ka nagbabay taon do. Di kalipay ko kayo dako do ang imong gisulti din ako. Salamat kay do Rodi. Salamat. Salamat kay di Amelia. Iimo dayon kong gisugot. Kay kanahanpot ko ni mo. Maong kisugot ka. Ining ugma day ba? Manuroy ta? Ato ta sa syudad ugma? Sige, maong kay gusto ni mo. Oh, naibaw na ko sa buot ni mong puaton, uy. Huh? Ug mo sabay gusto ko mahitabo og Rodi. Day Amelia. Okay, kanya kita ko. Ikaw, yano-yano mo. Di ko matagbaw sa sex. Di ko makafidyo nga. Sige pa, Amelia. Sige pa. Sukad, karon pa kumubati og kaloy siya sa sex, day. Ug diha ko nimo naluya, day Amelia. Ug ikaw, day. Ikaw na ang akong pakaslan. Di ay? Hala. Sorry ha. Di ko mapakasal ni mo. Kaya wako'y gusto ni mo bisan kamay, Rodi. Kaya ang tinuod, may uyab na ko nga ito sa laing nasod. O siyang matuod kong gimahal o kigugma. Sorry ha. Mao na kini ang una o katapusan tagpanagtagay sa lawas ng kalipay. Kay ini kawas ta dinis motel. Buwag na tarod ha. Buwag na tarod Amelia. Uy. Ug mao to magsaners no atong palamay drama compilation part 110 o kinaot nga nalingaw mo mga listeners sa ato ang palamay drama no. Ug atong i-shout out mga listeners katong tanan ka comment sa ato ang part 109. Atong i-shout out si Ma'am Rachel Manuel. Shout out nimo diha ma'am. Nalingaw jud ko ma'am sa imo ang mga hugot no. Salamat jud kayo. Kung sana po kay sunod nako mabasahan ma'am no. Magulat lang ko ma'am sa imong hugot no. Shout out po nako si Oscar Abaydog. Shout out ya Oscar Abaydog sa imong pamilya da no sa Daskar Cars. Si Judith Sakia, shout out po si Ma'am Bika, shout out po dia si Ma'am Mary Grace Pamugas, shout out ya ma'am. Si Jude Plistico, shout out po dia Jude Plistico. O si Karen Baroy, shout out. Si Virgilio Balanay, shout out po dia. Si Gina Carmen, shout out mo dia ma'am. Si Paul J. Manito, shout out ya Paul J. Si Ma'am Balbina Tapales, shout out dia ma'am. Si Danny Lopez, shout out dia. Si Judith Sakia, shout out. Si Christopher Valdez, shout out. Si Edgar Palma, shout out dia. Si Ma'am Crisling Tapaw, shout out dia ma'am. Ako po i-shout out imong pamilya na karon sa Cagayan de Oro City. Si Mercy Sandoval, shout out dia. Si Cristalio, shout out. Si Dennis Moral, shout out po. Si Music Lover Mix, shout out ya Music Lover Mix. Nalingaw kayo ko sa imong hugot po no. Si Annalyn B, shout out ya. Si Janice Ramos, shout out niya no. Nalingaw po ko sa imong comment Janice Ramos no. Amanda Torres, shout out. Si
Rodrigo Valle, shout out po. Si Joseph Pacaro, shout out. Ug mga ito mga listeners, no, atong tanan ga-comment sa ato ang part 109 nga Palimay Drama. Akong basa karon sa part 10 sa atong Palimay Drama, no. O ang katong handumanan mga listeners, katong tanan ga-comment dito sa i-upload na to sa handumanan, dito ra po nato basahon, no, para ma-appeal to sa atong pag-intro vlog. O atang-atangin na po mga listeners atong part 111. Maghinahina na po tag-edit, no, para dili jud mo mabitin mga listeners. O gusto mo na kong listeners, daghan jud kay salamat sa inyong pirmeng pagpaminaw sa atong drama.